Sa Mactan Bridge ni resulta grabing traffic. Usa patay. Si Maris Puyo sa report. Usa ang patay samtang 11 ang samaran sa dihang gidumbol sa usa ka 10-wheeler truck ang usa ka Suzuki Elf sa Marcelo Fernan Bridge, Dakbayan sa Mandaue kagahapon sa buntag. Matud ni PO3 Melvin Leones sa Mandaue City Police Office nga ang duha ka mga sakyanan niagi sa tuong bahin sa bridge ug padulong unta sa Lapu-Lapu niadtong higayuna. Gingong mi change lane ang driver sa truck nga si Emiliano Quinco aron unta mo overtake sa nauna niini nga sakyanan. Apan sa dihang mipadulong kini sa walang bahin sa dalan, nadumbol niini ang Elf hinungdan sa pagkalagpot niini sa pikas kalsada. Ang aksidente nakamugna og grabing traffic tungod kay ang tanang mga sakyanan nga pasulod og gawas sa Lapu-Lapu City gipaagi sa unang bridge. Samtang gideklarar nga dead on arrival sa Mactan Doctors Hospital si Erlinda Caburnay tag-iya sa nadumbulan nga Suzuki Elf. Maris Puyo alang sa Sunstar Pilipinas.